Igsuon ang atong dalunggan wala gini gidesign sa Dios aron pagpamati sa mga pulong nga dili makapahimuot kaniya. Wala gidesign sa Dios igsuon ang atong dalunggan aron pagpamati sa mga dili maayong butang, aron pagpamati sa mga butang nga makadaot sa atong relasyon ngadto sa uban ug labaw na gayud sa atong relasyon ngadto sa Dios. Marcos 4 versikulo 9. Kun duna kamoy dalunggan, pamati. Mao kana ang giingon ni Hesus igsuon. Kung aduna kitay dalunggan, mamati kita sa iyang pulong. Ang pulong sa Dios mao gayud ang atong pamation. Atong gamiton ang atong dalunggan diha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Tungod kay wala ka na gibuhat ang imong dalunggan igsuon para maminaw sa dili mga maayo nga balita. Kung dili gibuhat na sa Dios igsuon aron makasabot ka, aron makadungog ka, ug aron makapaminaw ka sa pulong nga gusto ni Lord nga atong madungog, nga gusto ni Lord nga atong masabtan. Maminaw kita sa kanunay sa pulong sa Dios nga iyang gibilin alang kanato aron atong masabtan ang tinuod nga pagkinabuhi nini nga kalibutan ug aron atong masabtan kung unsa gayud ang katuyuan sa atong kinabuhi nganong naata nini nga kalibutan. Amen. God bless sa tanan.